Pagampo sa matagadlaw sa mahal nga Birhen sa regla, tangtanan, hinumduman mo o maluloy uno yamot nga Birhen Maria, nga sukad wala pagayod mahitabo, nga may usa nga midangop sa imong panalipod, nangayo sa imong panabang, ug nagpakiluoy kanimo nga imong gitalikdan. Nadasig kami nining paglaom, nagadangop kami kanimo, o ulay sa mga ulay, among inahan, aniya kami sa imong atubangan, nagaluhod tungod sa kabugat sa among mga sala, o inahan sa Dios nga nagpakatao, ayaw kawa nga among pangamuyo, hinunua, pamatia, uban sa maayong kabubuton, o gihatag ang among gipangayo. Amen. Palihog manindog ug atong awiton ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcino, Spiritus Sancte, adviclamus, exules Belibere, ad Jesus Deus, Dimentes Lepentes, in hoc lacrimarum vale. Ia ergo, oruga nostra, Deus tuus miseris oculos, ad nos converti, in esso benedicto proponentes tui, nobis nostra, excellium ostendi, o clemens Sophia, o clemens Sophia, o dulcis, Virgo Maria. Iampo kami santa nga inahan sa Dios, Mahimo kami kamayan sa mga isaat ni Kristo. Umaga, Señora, vienes a arreglar, amatía, pagabuyog kamo, kay ikaw mao ang himaya, kay ikaw mao ang kalipay, kay ikaw makanuganan sa among susauko. Linia o Maria, kabilaga sakti, nangamuyo kanimo sa grasya ang langit mo, maron ang santos tinuan sa Diyos o anak labing higit, sa gupon sa kadalanan, di na mong susay.